ti og minahal kong matalom nun. Welcome to my channel. Welcome to Matalom. Morning at kuan guys, atong buhaton guys. Ato ning isegregate guys para kuan. Magtinabang ito ta guys. Aron makabot nato ang kalambuan sa tong lungsod. Mo na itong buhaton guys kanina. Mo na ang table guys. Mo na itong isegregate guys na. Kanina guys na. Okay. Mo na itong i-folder. Niya kuan. Magtinabangay ta kanunay para makabot nato ang kalambuan diri sa tong lungsod guys. Okay. Welcome to my channel. Welcome to accounting department diri sa lungsod sa Matalom. Mao ni. Everybody is count. Bisag masentabos guys, ipuhon nato para sa kuan. Para sa katawhan diri sa atong lungsod. Okay? Welcome to my channel. Welcome to Eco TV diri sa lungsod sa Matalom. Mani guys, mani. Welcome mo ni atong kuan. Okay. Magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan ug kalambuan sa atong lungsod. Okay? Together we work as one alang sa kayuhan sa tanan. Welcome to my channel and happy Monday and God bless to all Matalomnon.